Naglain yung lawas ako. Murag kato yun yung resulta yun itong birthday ni ato kumigo nga si Israel Roma. Hantod karon, upaw nahilis ang bangos. Grabing bangos ah. Ligong kay karne, lugay kami hilis murag. Way tao. Way tao sa kasa mingaw-mingaw kasa ari ko diri. Nagpahungaw sa akong gibati. Naglain na akong lawas din madpunta. Paghupo ko diri hunahan sig way way makakita ako diri. A few moments later. Galain akong tiyan eh ato de. Ko ko, uy, ha, sa man ning motor eh nagibutang de nga. Nindot ang motora. Oh. Wow. Taibog jud ko ni motora gud, wa jud ko inaan eh. Bike lagi inaan ako. Ha. Ah, kato si Agawr, ako tong bulogon ron. Ako ning duulon og motor. Kinsa kaning motor sa? Sa to kinsa kay tagiya ni? Kasi ato libang da ato. Ha, ito na de. Sus, nindot ang motora gyud. Wa jud ko inaan sa on. Kuha gyud. Sus. Ako bike lagi to kuha gyud. Ito ni bike tara kapoy kay tindak. Kini naagaw na ko nagpadung na dire. Ako ni bulogon nga. Ako aning motor. Lindot ang motor oh. Samis pag kayo. Pati gyud lami aging motor lindot ang sasakyan siguro. Oh. Abot ko na ako ning bulogon sa agaw ron. Ha, Dangkon-dangkon ko na ako ani. Meanwhile, Biyahe ko sa Kusika ron kay sakay mo giron dito ron sa merkado ron kay ang mga trabahante manggawas man karon ang trabahante sa munisipyo. Siyempre makakwarta jud ko ani ron. Wow. Pero na ako'y lumboy. Wa na ko'y tabako. Pero ari ko sa tindahan mo. Hapit ko rin ang pait kong tabako. Pait kong tabako dari. Ayo! Tabako, pait kong tabako, tanong. Tabako na mo tabako dong. Baligya. Wala. Ah, wala may tabako dai. Sige na lang dong kay lumboy na ako'y lumboy lagi dong ya. Wa mo ko'y ko'y pare sa ni tabako dai kong pinanglanon ta. Pero sige lang atol kong pait sa merkado ya. Ato sa ko kay mobiyahe na ko sa akong sikad. Okay. Biyahe na ko kay hindot kay rong panahon dap kuan. Pero pati na may bangili kung kuan ako sang kwaon. Ako sa kwaon. Biyahe na ko. Sige, tayo. Uy, go! Oh, go. Tali, tali ka diha, go. Kinsa din ni motor gaw? Uy, kuan, go. Kuan eh. Ay, awar imo nga ni gaw. Oh, kuan yun. Gwapo, tingin ka. Sinaw kay gaw sa. Sus, Kaya sala nimo na napalit gaw. gahapon ako ni palit gaw. Amaw dito kung nakita andi kang nagbisikleta kagapon. Oh, Ya kadin mo palit eh. luyo sa isdaan. Luyo sa isdaan. Oo, to may kargahan ba? Mate. Na di na maligya di dag motor di gaw. Oh, sus, pati gahana gaw. Nagpromo gaw. Sultian ti ka gaw, nagpromo sila dito. 20, 30, nasa 50. Buwad. Dili, Karne. motor. Oh, motor. Buwad bug taon dai. Motor akong gisulti niyo. Mga abot kas buwag, bungot ka gang nino. Sinawa na di di na maligya di bro motor. Gusto ka mamili dito motor gaw, na brato gaw. Puro naa say dito brato-brato gaw, 5 ra. Singko. O puro kaha ra. Kaha. Tay ako naghandom jud ko ni gaw. Ning mga aning klases mga motor gaw. Lindot kay gaw, sa? Bisan di ko kamo mo drive ani gaw. Pero patay naghandom jud ko nga Gaw. kapalit ko ani. Ganahan ka mo sakay ani gaw. Adi lang ko kay di ko mo drive gaw. Oh, masa ba mo sa lagi di. Lisod kay magasgas niya ni gaw niya. Oh, masa Bago pa ba ni mong gipalit ni? Taon tanaw ka para matinuod gaw nga maingon jud ka ako ana yawi oy. Oo. Oo, naa, tinuod ba? Na, lay ko alak ni. Sinaw lami kay gaw sa. Sinaw kay. Pero sa mga di ka ganahan mo palit ko na daghang promo dito gaw. Ako niya na kumupalit na gaw og kanang Cuman maka Kamao ka kwarta mo drive. ko gaw kay. Di mo sa ka kamao drive og motor. Mao lagi, mao bitaw nga. Sa kagang sa ka. Sige na kay mo magpa-practice niya kuno mo. Ah, sige sige kana Para na lang. lang. Dili ko pasweldo kay. Migong ta. Oo, bitaw bitaw. Eh, sige lang ka praktisan ti ka gaw kay kan makapalit kag motor. Aw. Ah, ako lang practice nimo. Kamaom ko dag motor. Sige sige. Sige, tawa na, kapalit yung motor na. Lagi. 50 ni gaw. 50 ni 50. Mao ni promo to, 50. Complete di tanan. Di lang ka atong tag 5. Na tag 10. Side mirror. Ah. Una una sa ako palit ang palit ko gaw. Sa Ako lang sang kanang palit sa publigid. Oligid oh, then yantas. Oh, yantas. Oh, Para yun. ako lang ko kay Yawi. kwarta ko. Unahan nagpalit ang yawi gaw. Oh, pwede pwede yan yawi. Unahan yawi palit to before kang palit og motor. Ah. Kana sige gaw. Nya asa asa man garong gaw. Yawi ko gaw. Ang biyahe sa karon. Wala gay, sus na. Oh, auto na magaw sa simple. Tininduta sa- Pero kapag ikaw motor gaw sa sinaw kay gaw. Oh, mao gani siya motor gaw basta tag 50 gaw. Mo gini kung gihandom Oh, sa gani, gid gaw. nindot kini ko. Oh, sinaw kay gaw. Sa gidugayon ako sa pag-drive og sikad gaw. No. Matay, tricycle lang yapon. Asa ah, dini kag sikad gaw. Palit sa motor gaw eh, ron ganahan ka na. Iupiran ti kag promo di kam sugot. Atong tag 20. Barato ra to. Nya. Makina ra. Wala bo to iligid boy kaha, makina ra imong pasanon. Sige, ah, basta nya mo. Biyahe sa ko gaw. Oh, biya, isa isa, tanaw sa ta diri. Aw, basta kay Nindot Oh. kay sa, nindot kayo, nindot kayo. Grabe lagi sinawa lagi. Kaya sino kay? Sultihan ti gaw. Oh. Kaning kasino si mong motor. Nalabuan, nalabuan akong ulo. Gaw gaw sinaw. Grabe sinaw ko ng ulo gaw. Sinaw ko ang sa kaha ng motor gaw. Nalabuan lagi, sinaw naman akong ulo pero patay magsinaw pag ini mong motor. Sino pa gid? Oh, labuan na gid. Labuan. Labuan ano ko sa ko. Oh, Hmm, so grabe. Libag na ko nimo gaw. Nya. Ah, sige, sige. La, ay sa, sorry sa ka dito. Oh, Kapahungaw na gyud tawag ko dito taon. Natubagan na gyud taon nako ang tawag sa gamhangan sa langit. Nariyan na gyud ako ang panit sa bangos man dito ko gikaon. Mo ring wa mahilis di. Uy. Saan yung mga tawhana ning ang lagi duot ni akong motor. Unsa usa ni plano ani lang duot? Unsa ni mga bungot sa ok-ok man ni mga tawhana ning mura ni laing plano ni duolong ko ni. Nindot kay gaw sa. wala lagi gaw pero Nindot kay sa. Sino kay gaw? Sa sa pero gaw. Gaw. Di na lang ko magsige og kuan kay mura kog nainggit si aning kuan lagi mo gaw kay nana kay motor. Mubiyahe sa ko kay sakay na kayo dito. Ato Oh, eh, sige, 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 lagi na ko. Uy, bay. Oy, bye, bye, bye. Kung sa di ka diri kong motor bay. Ako ning bantayan ba kinaayawi no? Ayawi ba? Ah, nalimutan din ako anak yaw na Yawi, ah. bilin. Ganina ang good luck. Naglain na jud akong lawas ganina wa mo to nagdali-dali ko nalimtan na jud akong yawi. Salamat kay sa pagbantay Ay, sa oy, akong sabayan, motor. ha. oy, oy, sabayan ka. May kay naa ka pagbantay sus, kugwa pa ka. Oh, bitaway, Tawag ta niya oh, akong bitaway. motor. Min- Salamat kayo. Sige, bay, Ha? sige, bay. Adto sa ko kay Ay, hindi. Gigotom na sad ko. Oh, Human na sige, man bay, ko. Kuan ko ya gigotom na sad ko usab ba. Oh, ah, Ha? sige, bay, oh, sige, bay. Diya sa ka diya. Ah, sige, sige, salamat. Salamat kayo, salamat kayo. Ha? Go. Go. Saan to? Kuan gaw nga. Lain to yung drive lagi itong motor gi. Wa kang ibaw gaw, ako ra to gibantayan gaw. Pugtida. Naglaom yung ko gaw nga. Imuha tong motor. Buti pag ginako ko ako nalangay-langay lang gani yung ko kay Na. drive na ta ko nga to. Oh. Nga imo pa jud kung pabalik-balik sa ayaw sa kuan gaw kay lami kayo ha. Sinaw kayo. Bida, baka ko na gini mo gaw eh. Saan ka nga? No, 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 no. Ako ra to gibantayan gaw kay tagi namin namin gaw. Nalibang man tagi. Ala, kamot mo to bayda kay motor ko. Ya, Ako, kay. ako, Ya, ko kay.